Lansado na ang seguridad alang sa ipahigayong State of the City Address ni Mayor Samsam Gulyas diya sa Talisay City Liberation Park. Si Chona Carion sa report. Ugma sa alas 3 sa hapon himuon ang unang State of the City Address ni Mayor Samsam Gulyas. Ang Talisay City Police Station nga naaran himutang kilid sa Liberation Park sa Barangay Poblasyon nangandam na usab. Gipaabot nga mapuno ang Liberation Park sa mga manambungay mao nga hugot usab nga seguridad ang ipatuman sa kapulisan. May support din tayo from Provincial Mobile Force Company ng Cebu Province, ma'am. So, actually, alam naman na nakalatag matanan, ma'am. Highlight unya sa soka sa mayor ang iyang mga nahimo sud sa usa ka gatos ka adlaw sa iyang pangatungdanan. Iya usab ipahibaw ang mosunod nga mga proyekto alang sa dakbayan. Ang 8-point agenda ni Mayor Samsam Gulyas naglakip sa education, environment, health and social services, tourism and culture, disaster preparedness, sports wellness, aftercare and war on drugs ug action agad governance. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.